Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit. Napagi ko diri, ma. Pahit ko kaimpag diri. Kasarangan nga kasinatiya. Naano'y tili kong lab. Sure ka? Magkasalata, ha? Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Taya. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Recadas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya o mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang suwatampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Jenny. Dear Priscilla, suki sa kong tikpaminawan, pinaagit sa radyo o sa online ining tulumanon Bagong Bayani. Dili sa yun ang manarbaho sa laing nasod. Ang kamingaw sa pamilya nga gibiyaan sa Pilipinas, maoy numero unong struggle nga lisod gud kaayong ma-overcome. Minyo ko, apan wa gud mi anak sa akong bana, kay gusto palagi kong manarbaho sa abroad. Gisapod ako siyang daan nga unya rami mga anak, human sa 4 ka tuig na akong pagpanarbaho sa abroad. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Jenny, 28 years old, usa ka OFW isip food attendant sa Dubai, United Arab Emirates. O mao kini ang akong sugilanon. Basta baya dong atan ha. Unya ra baya ta mga anak ko, makahuman ako 4 ka tuig unya sa akong pagtrabaho dito sa laing nasod. O, da, Jenny. Ay, kabala ka. Bahay na. Kay, ato naman na nasabutan da ano na ta nagpakasal, di ba? Salamat sa imong pagsabot dong. Mahal kay Tikaday. Mao nga andam ko nga musuporta sa unsa may maayo nimong mga plano alang sa tong future. Pasalamat kid kay ko sa Ginoo nga gihatagan ko ni Agbana nga gwapo na. Buotan. Og masinabtanon pag gid kaayo. Buotan ka og responsable. Mao nga nisaligid ko nimo. Promise dong. Makahuman lang ko og 4 years. Pwede na unya tang makaanak. Og ani na unya ko magpundo sa ato. Igo pud ba nga makatigom ta? Oday. Makalaom ka nga andam ko mo sakripisyo alang sa itong mga panganday. I love you, Jenny. I love you more, dong atan. Ako ipasalig mo day nga magpakaligon ko sa akong pagkabanan. O waylo na ko ang tentasyon. Kaya bisag tuan na unya kaslayo. Apan, niari gyapon ka din sa akong kasing-kasing. Ako sa ipasalik ni mo, dong. Nga bisag magkalagyo man unya ta. Apan, ako sa kong ampingan ng akong pagkasawa. Ikaw lang ang akong gimahal. Og hangtod sa hangtod kong higugmaon, dong atan. Day, Jenny. Day.
Dong, anak. Dong. Parehas mong way trabaho karong adlaw, pero naghapon na lang mugdugdog sa inyong kwarto. Ma Christy. Unsa man gud problema, anak, ma? Magtiayon man mi si Dong Atan. Problema pa gud na? O yung mumabdos ka ha, Jenny? O sao naman lang ang imo pangandoy nga magkatrabaho nga to sa laing nason? Mama Christy, nag-birth control mo gud mi si Dong Atan? O di agmusipiyat? Ma, mga ona ta. O niya na ta mag-istorya padayon bahin anak kay gigutom nami. Dili ba day ka mo gutomon nga tibok adlaw man mong naglob-lobsod sa iyong kwarto? Mama, sad, uy. Kahit kimpasabton ba? Hilom, oy. Concern ra ko, no? Kaya sao na lang yung mga pangandoy? Among pangandoy. Among pangandoy ni Dong Atan, Mama Christy. Dili kay ako lang. Ay, sus, whatever. Unsa naman good me, oy. Nga human naman may kasal, ma. Oy, o sa magkadiha dyan, Li. Dili pa kamukaon nga rin bayuta ka, kay balihapo na lang may gamong nga rin. Uy, lagi, mama. Muna kong gusto di mo sa kwarto day, ha? Kinugkanon ko, eh. Sa'yo para ba ko mulakaw sa trabaho, ma? Ay, ano lang sa gutas gawas, Dong? Dahil di mo unahan nga magawas-gawas, kay lain kinang tinagdan akong nahan mo. Ay da, pasagti na siya, uy. Naanad ako anang Mama Christy. Ay pagnisanong na lang hinuunta sa offer ni Papa Fredo. Nga tudas amo mo puyo. Humansa tong kasal. Dong, naanad ako sa kinaiyaan ng among inahan. Mao nga, ayaw ka tagigibug-aton ang unsa may imong mabati nga mga punggi kaniya, Dong. Pero ako day, huwag ko maanad dungod day. Gipadako man mi Papa Fredo nga mayo pagkada. Nailaim dag upbringing sa tong tagsatag sang dadakan nga pamilya. Dong Atan. Ate Jeannie. Ate. Kuya Atan. Ay, patudlo na kuno mo ni Mama. Ni Mama Christy ba kay nanan sa tuyo ninyong duha nga importante. Tuwa na sad. Dong Atan. Sabta na lang ko ng batasan ni Mama ko. Ay, di man po ingon ana niya og taras ang akong papa. Gamay nga ligas, dakong isyu na dayon kada sa kong ugangan, nga si Mama Christy. Hangdod nga niabot sa punto, nga gusto na lang unta kong mapauli na lang sa amo, kay dito malinawon mi uban sa akong amahan. Dong Atan ba? Ayaw ko anak, Dong. Kuya, anak mo nga mong inahan, kuya. Naanan na namin si Ate Jeannie, anak niya. Tana na. Makigsulti mo ko na nato si Mama. Gusto man mo nga dili o na magkaanak, diba? Oo, Ma. Kay ngano di ay? Pues, tabangan ta mo nga mahitabo na. Unsa klase sa tabang ka ng gingon ni mo, ma? Sukad karong gabi na, ibuwag na mo na kong higdaanan na nimbana ni mong si Atan, Jenny. Mama Christy. Unsa ko nang binuang nga, ma? Ay, ako kaning ako, tabang man ni ako, Atan. Aron matuman ang iyang mga tinguha nga makalarga sa abroad ka na si Jenny. Ma, di ba giingnan ta naman ka? Nga nami gihimo nga kontrol aron dili ko magsabak? O diyag masipiat ka ng imong kontrol diha. Usao naman lang, ha? Ma, ako nalagi ng problema. Responsable mi si Dong Atan ni anang bahina, ama. Ikaw sad ba no, Jenny? Tabangan na gani karon matuman ang imong mga pangandoy. Ikaw pa hinoy mao'y musuki. Daw sa baya taon ka. Kabayo bitaw og dili ka uyon sa tao. Musuki man pud ma. Moya kong gusto ga ikaw, Atan, adto ka sa inyohang kwarto. Samtag si Jenny adto sa akong kwarto sab, aron malikaya na posibilidad nga masudlan og binhi ka sa bakan nimo nga dili paunta oras. Tempa. Sorry, ma, ha? Pero supa ko nang nahuna ni mong paagi na. Atan? Nami pagrespetuhay sa usag-usa ni Jenny nga mutuman yun kun unsay among gisabutan, ma. Maong nonsense alang nako kanang paagi nga imong nahuna-unaan. Oh.
Ayaw lang kalain, ma. Pero, akong pangutanan ni mo, ma ba? Naunsa naman in taon ka, uy? Oh, kagrabe ba sa di mong magutana, Ana? Nitabang raman unta ko. Nagtuo magod ko nga inyo di ma-appreciate. Tanadong atan. Mga tuog na ta kay mo trabaho para ba kaugma. Mumata pa kag sayo. Sige, tanaday. Okay, nakasabot ko ninyo. Sorry kung wato ninyo madawat taga kong nahuna-huna ang paagi. Pero unta, isipon sab ninyo nga kung maganaana manggani unya mo. Di man ibaya yun nga, lumargahay ka. Ha, Jenny? Lumargahay ka para maintaw sila ay nasod, dahi. Maoy! Sakto na lagi anak, mabi! Pasensya na gid ka ni Mama Christy, ha? Okay na day. Paita sa dinahanaw, eh. Bukuno niya kung mulargan ako. Ikaw. Ha? Mubalhin sa daw niya ako puyo nga do sa amo o tipon ng papa. Og, anhilan day ka dong. Kita ba may nagpahimo aning kwarto ha, alang nato nga tong puyan. Mubalik raw niya kong puyo din ni day. Kung makapauli na unya ka pohon. Umansagi sa adi mong upat ka tuig nga pagtrabaho sa abroad. Dong atan. Okay ha? Sugot ka? Ikaw, good. Sige na. Mga tuog na tanay. Sige, dong. I love you, Jenny. I love you more, dong atan. Day, Jenny! Oh. Oh, Day! Mama Christy! Nakituyo, ma? Ay, ayaw itaw kalimot sa protection, day, ha? Katong inyong control ba? Aron, dili sa kamasudlan. Mama, sadoy! Kung mulargan unya kini si Jenny, dili ba mingaw alang unya sa usag-usa ninyo? Ay, mingaw ginunta kayo pa. Oh, Pero, kung saon man nga, daan naman namo ning gisabutan ni atong wapami nagpakasal, Papa Fredo. oh. Naamang ko ko'y pangandoy pa nga gusto na kong matuman ba? Og dako akong pasalamat sa Ginoo nga gihatagan sa kunyag bana nga kamaong mosabot. Og naasay panglantaw alang sa maayong ugma, si Dong Atan. Nalipay ko para ninyo. Nindot ang inyong pagsinap, tanay. Mahal magud kayo na mo ang usag-usa, pa? Kana, mo kana insakto. Og mas labing nindot gyud kung bisag magkalagyo na unya mo sa usag-usa, pa na ang gugma sa Dios nga magpataliwa sa inyong kaminyoon. Amo ka ng paningkamutan ni Day Jenny, Papa Fredo. Bitaw pa, i-practice na mo na pa. Aron mo work ang among kaminyoon ni Dong Atan. Sige. Iampo sab na ko ng bahina. Salamat pa. Salamat, Papa Fredo. Sa tanan ninyong mga maayong plano na ako kanunay ninyo, timan ina, magauban ka ninyo ang akong mga pagampo. Oh, ay ganong ato matya sa ila kung mulargada o diya ka. Mas komportable man si uban siya, Papa Fredo, ma. Uy, og maumang gani na. Ari ipadaon niya na akong imong alote, ha, Jenny? Uy, nganong anak man ako ipadani mo, Mama Christy? Nga naman si Dong Atan nga akong bana. Ay sus, kinibaya siya, uy. Basta ka na mo'y gusto ko. Ari ipadana ko kay ako rin mo hatag unya kang atan sa lugar sa iya, ha? Ma, dili lagi ang tao na mahimo, uy. Minyo na ko. Dili ko gustong madismaya ang akong bana na ko. Usa pasad, maong buhaton ko ang pagpanarbaho nga dos laing nasod tungod og alang sa among kaugmaon. Ayaw niya ako! Og sa Janly nga imong igsuon, o sa naman lang di ay. Imo na lang ming ibaliwa, ha, Jenny? Ma, Ha, wa kay batasan. Mag-iningon ka na ron ni Ana, abi kay lumargahay ka sa abroad. Kabaot god nimo. ma, tingaling nalimot kang minyo na ko. Nga nana ko'y bana nga maunay katimbang na ko og sa kong kinabuhi. Pero inahan paghihapon ko nimo. Utang paghihapon nimo na ko imong pagkatao. Mong ayaw paghinilas, ha? Jenny! Ma, O betaw,
Kay nga no, dili bago tinuod. Diha kang dapitan na himong pakya sa imong pagkainahan, ma. Kay bisag minyo na ko, imong pagyapon kong diktahan sa kong buhaton nga unta. Unsa? Unta na amang ko'y bana nga mo'y ikasabot ako sa tanan akong mga desisyon, ma. Hoy, anak talang ka ha? Hilas biya ni mo pamilawon, oy, nga musukol-sukol na ko. Wa man ko malimot, ma, nga anak ra ko nimo. Og inahanti ka. Bisag pinupinuhon ko pa ng imong kalawasan, dili pa ka naigong bayad sa akong pagpadako nimo. Kana. Diha kang dapita maayo, Mama Christy. Kay anak ra ko nimo. Pero wa nimo una ang responsibilidad nimo isip inahan ang pagpadako namong imong mga anak. Nga dili ka mangayog baos. Kay isip anak nga responsable, maguna-una man pud unta nimo kay inahan ka namo. Hilom! Lain ako nimong klase as pagkainahan, ma. Imo mang pabayran ang pagpadako nimo namong imong mga anak. Oh, siyempre! Kay utang ninyo na akong inyong kinabuhi. Sayop ka na nadapita, Mama Christy. Hawa ka nagay batasan, ha? Kung nahimo makuway batasan, ma, ikaw may hinungdan, ana. Ha, paglayas mo din, he. Kung wa ka na malagaling pagtahod na ako. Oh, ma. Manglayas mi sa kung ba nagikan ni Baya. Huh. Hibawaan pa nga mahimo kang ingon anak ka ingrata. Maayo pag gipitlok na lang ka ni atong gamay pa kang bata, Jenny. Kana batasana ba? Kana mo gibuhat karon? Maugay dili na ko gustong ipasunod sa ako niya mamahimong anak, Mama Christy. Paglayas na lagi mo! Kung wa mo kauyon sa akong batasan! Mao ba? Nagkatinubagay din mo sa mama ni mo, day? O, dong. Napuno naman ko, good. Wala ko kagwanta. Oo niya. Gipalayas na makata niya. O. Mao nga, mag-impake ta sa itong mga gamit kay mga naog ta ni Baya. O, day. Guilty ko kay nakatubag-tubag ko sa akong inahan. Apan sa pagkatinuod lang, no? Mura ba yung tigaan akong dugan? Kaya akong napahungaw ang dugay ko ng reklamo batok niya. Nga ako rin gitipigan ilawom sa akong dugan. Day, Jenny. Mga naog iday mo, Ate Jenny. O, Jenny. Uy, ayaw na ninyong tuwi na gipanulti ni Mama, Ate. Uy. Napuno ako sa batasan na nang ito inahan, eh. Maong mga naog biya ni Baya. Ate Jenny. Skwilag tarong, ha? Mutabang raw niya ko ni mo kung tuanaw niya ko sa abroad, Jenny. Ate, mukuyog ko ninyo ni Kuya, bi. Mula yes po ko din hiti. Dili na mahimo. Dili na kauban ka, Mama Christy, Jenny. Bisan gani si John Lee nga akong bangod, gusto na sa dunta nga mauban na mong manaog sabay apan akong gipasabot og maayo. Ikapi naman sa kuog sabot anang batasan ni Mama Christy, Ate. Jenny, batanon pa kaayo ka. Busa ayaw pagsupak kang mama. Tiwas gud sa pag-eskwela, ha? Kay naarami si Kuya Atani mo nga musuporta. O, Ate Jenny. Salamat kay Ate. Hey, pastilan ginang inahan mo, Jenny. Maulagi, Papa Fredo. Nabitaw ko nag-ingon ninyo nga human sa inyong kasal. Ngaray na lang mo puyos, bay. Wa man gin mo mukihol. Nagagada mo sa good ko ining day, Jenny pa. Abi mo sa good ako nga maukir ang iyong mama sa kadugayan. Sorry kid kaayo dong, ha? Abi manggod ako anam-anam nang mausap si Mama Christy. Mauman ang day kihapon. Ay, mas mayo hinuon nga ni amo. Kaya dili na ko magmingaw din, he. Kadako aning baya. Usa pasad ba, di ko komportable nga at gyapon mo puyo iniglarga na ni day, Jenny. Husto dito, Ed. Nakadawat ko og email gikan sa agency. Sa sunod semana na ko na kumularga paingon sa Manila. Matag-adlaw nga mulabay. Nagkanipis ang mga oras nga
ikaw ba ti ka, day? Dong, Ambot kung maantos ko baka unya ang kamingaw ni mo. Kung tuwa na unya kaslayong dapit. nagsabot na tabahin, ani, di ba? Oo. Pero, ang kamingaw mo'y numero 1 ko niyang kaaway nag-abot niya sa maong higayon, day. Parehas man takod. Dili ka ikaw lang ang sakripisyo, Dong. Hasta man sad ko. Kaya kani akong gipuhat para rin ni nato. Nakasabot mo ko ng bahina, day, Jenny. Ang lisod sabton mawang kamingaw nga karon palang kani. Mura na og mangusi sa akong kasing-kasing. Dong atan. Lumargahay ko sa Manila, ma. O dili ko gusto nga magbaton kag kasuko na ako sa ako niyang pagkikan. Onya, Jenny. Mao lagi nga mangayo ko nimo pasaylo kun unsa man ang atong misunderstanding. Salamat kay wa ka di ay magtukol. Wa maoy. Inahan ko tika. Kalimtan na lang to nato ang nahitabo. Bisag ingon ko di ini, nga bati ko nga pagkainahan. Apa na badako ka na ako nga usa ka buutan og responsable. Ma, Salamat kay giangko ni mo nga nakasaha ka. Mauragid ka ng importante nako nga moduol ka ro magayog pasaylo, Jenny. Mama Christy. Pag binuotan, begod sa imong pag-eskwela, ha, John Lee? Oh, Ate Jenny. Si Mama Christy? Di ba naman to siya nga mularga nakapadong sa Manila, ti? O niya? Nganong ikaw ra malagi may ni Aaron? Nipagikan ako diri sa airport. Hindi kay banag kang mama nga maldita kay ito, pero dali kay bahilakon. Di makakontrol sa mga luha, emosyonal kaayo. Dong atan? Jenny, Wa lagi ka magtingog-tingog, Dong. Mular ka na ra ba ko paingon sa Manila? babay gud ka day. Nga, sakit kini para nako. Dong. Mingaw na sa doon niya ako ni mo, Dong. Bakit ka, day? Mahal kayo, tika. Dong atan. Ni anak ko sa naiya. Karon pa lang gani. Kimingaw na ko sa kumpana. Dong atan. Alang ni mo og sa tong mga pangandoy kining akong gihi. Mao ni ang number sa taga accommodation nga gihatag sa taga agency dito sa Cebu. Hello? Jenny, right? Yes, ma'am. Welcome to Manila and welcome to the accommodation. Thank you, ma'am. Call me Mayin. Ako ang head dito sa accommodation. Sana'y magiging masunurin ka sa mga alintuntunin natin dito. Opo, Mama Yin. Maraming salamat po sa inyong pagtanggap sa akin dito, ma'am. Ni ako gi-house diri sa accommodation dong atan. Onya, okay lang imong kahimtang karon diha, day. O dong. Kaluoy sa Ginoo, okay ra gid kayo ilang pag-atiman na mga aplikante dinhi. Mayo noon. Day, abi mo. Oh. Dini mas mama ni mo. May gisulti siya na ko nga. Wagid ko makauyon. Unsa man diyang gisulti nimo? Ha? Dong atan? Unsa? Kuan day. Ay, may gusto nga. Adto gid ko ni ipada ni mong aluti o siya ra ko may baw sa pagtunol sa kong bahin. Ay, kada mo'y dili gid mahimo dong.
Mao na among gilalisan nga mo inahimong hinungdan. Nga gipalayas ta niya kay napildi siya nakos katarungan. Day, Jenny. Dong minyo na ta. Mao hindi ta magpadaan ang kamaldita ni Mama Christy. Mausa ka na ang gisulti niya. Giprangkahan ko siya. Bahin na. Abi man akong nahuman na ning bahina ning isyuha, oy. Wa pa gid ay. Kinahanglan ako ikasulti si Mama. Sus, pagkamaot gadi mo, Jenny, no? Nahuman na biyata na isyuha, ma, ha? Klaro akong baruganan nga dakong sukwahi sa imong prinsipyo. Ako, nipadayag lang ko sa kong pagkainahan ni mo. Kumpara kang ata nga bana lang ni mo. Ma, Okay nga, no? Dili bagod tinuod nga bana lang ni mo siya. Og samtang ako imong inahan. unsa ko'y bana lang nako siya, ma? Ma, gilang ni mo ang pagkabana ni Atan sa akong kinabuhi. Kaya ay may mas bugat di ay ko, no, ha? Jenny, ako nga imong inahan? Kinsa nagsamko ni mo o nagdadani mo sa akong sabakan sod sa siyam kabuan? O niya, mo'y nanganak ni mo, ipadako pagyud ni mo. O si Atan nga imo rang bana og dagko na mong nagkita. Pinasubay sa balaod, ma. Mas bugat ang bana kaysa sinahan. Hilom, oy. Kamaot yun ni mo, oy. Legal na kung bana si Dong Atan, ma. Magtiayon, mi. Maong agi og respeto sa among kaminyoon. Adto ko niya ipadaang akong alote. Inahan ko. Dagko na ka mong nagkita ni tawhana. Mao ka ni Timan ni Jenny. Ayaw ka bala ka, ma. Kay dili ka gyud mo kalimtan. Hilom, oy. Wa gyud mo'y batasan. Maot gyud ka. Mama Christy. Unta, mas dako gyud ang ihatag nimo para namong Janley nga imong manghod. Kay pamilya mi nimo. Bye, ma. Kwarta ra gyud ang importante para niya. Dili ang akong pagkaanak. Wa gyud ko masayop sa akong gihimong pagpakasal sa lalaki. Nga tinuoray nagmahal nako. Si Dong Atan. Diyos ko. Hika pa ang kasing-kasing sa akong inahan. Og lamdagi ang iyang salabutan. Aron makakita siya sa matuod nga kahulukan sa iyang pagkainahan mong Janley. Nga iyang mga anak. Uday tuod. Tawagan ako si Janley. Hello? Ate Jenny? Janley, kumusta man ka diha? Maayo kay panagsan na lang tikang makitang nag-online. Focus ba agad sa mong pag-eskwela, ha? O ate, pero guba naman niya akong cellphone ate, uy. Hindi naman ni muon o dili ipas lang pirmis charger ate. Uy, mao ba? O ate. Akong inon si Kuya Atan mo nga ipahatag ang iyang usa ka cellphone. Nga wa na niya gamita. Ay, may kung yung atan ate, uy. Sus, iko good town. Tawagan ako, ha? Akong hangyoon. Palitan na unya tikag bag-o kon tuan na unya ko sa laing nasod. Og makasweldo na unya ko, Congratulations, Jenny. Isa ka sa mga training completers ng TESDA for this batch. Thank you, Mama Yen. Nakaready na rin ang inyong deployment line-up patungong Dubai, United Arab Emirates. Masaya ako at matutupad na rin sa wakas ang matagal ko ng pangarap na makapagtrabaho sa ibang bansa. Ang ating manpower agency ay nakahandang tulungan ang isang katulad mong may pangarap alang-alang sa kanilang pamilya at mga mahal sa buhay. Actually, OFWs are considered as one modern heroes in the country. So, again, good luck. Thank you so much, Ma'am. Anumang hamon ay kakailanganin mong lalabanan at lalampasan. Tibayan ang iyong kalooban at tuwag patitinag ninuman. Nagadugang sa kong kaliguon, ang maayong mga pung ako napati kikan ni Ma'am Mayen. Hangtod nga nakaduol ang mga adlaw nga mulargan ako paingon sa Dubai, UAE. Mularga ka naman yun hapit paingon sa Middle East. Pahinumduman ka lang nako, ha?
Aribe, ginipadan akong imuhang alote. Ma, kana mo'y dili lagi gyud mahimo. Sige, gyud. Suwayi, ginang akong kamaldita, Jenny. Aw, sige ma. Magtigi gyud niya tanduha sa atong kamaldita ng higayuna, ma. Jenny, kay isog na guduron ni mo. Isog magyug ko, ma. Basta na ako saktong katarungan. O ang akong kamaldita na asa insaktong lugar. Sige, gyud. Sige, gyud. Suwayi, gyud ko. Ma, dili pwedeng sundo na ko imong gustong mahitabo tungod kay na ako'y bana nga mo'y akong priority. Mao ba? Mao na sa day gipanulti sa imong inahan, day. Odong. Paita bitaw ilahana, oy. Di naman kitingali na siya mausap. Sige lang. Padayon lang gyapon nato siyang iampo sa kahitasan, day. Nga mag-usab na unta ka na si mama nimo. Anang iyang patasan. Maolag itong. Padayon na lang ginatong iampo akong inahan. Kay kaluoy in taon sa iyang kalag kun magpabilin siya ng iyang kinaiyahang tod sa hangtod. Magtinabangay gyapotan niya ng bahina, day. Salamat kit kayo sa imong pagka masinabuton ha, dong. Oo. Tungod kay isipin mo ba na, importante na sab na ako sa mama Christy. Isip akong ugangan. O si John Lee, isip igsuon na sab na ako. Tuod ay, salamat ay kayo dong sa imong paghatag ato ni John Lee sa cellphone nga wala nimo gamita. Lipay in taon kayo akong manghod. Dili mayong magdinaw kita sa itong mga mahal sa kinabuhi, day. Sakto ginang pagkasultiha dong atan. Mao sa nagiprangka na kong Mama Christy pero saon, lain man gid ang gi-insister nga katuyuan. Pinugos man nga adto gid kuno nako ipadani ang ako niyang alote kuno. Gilang, maabot lagi niya ang adlaw nga hikapo na sa Diyos ang iyang bato nga kasing-kasing. Hinaot pa unta nga moabot ka ng higayon na dong atan. Day, niya na day si Papa Fredo. Pasigarahan kang makigsulti sa imong ugangan. Sige dong, Bi. Palihog niya kung Papa Fredo, dong, Bi. Hello, Papa Fredo. Kumusta naman ka pa? Niyain taon, padayon sa pagpanikay-sikay samtang way pagkaluya sab sa pag-alagad sa atong bugtong ug buhi nga Dios. Maayo hinuon kung mao ka na pa. Ayaw in taon kalimti nga i-appeal sa inyong mga pag-ampo sa simbahan. Nga unta, mausab na ang maldita na kong inahan. Giapil gina na mo sa pag-ampo kanunay si Maring Christy. Salamat kid kaayo ha pa. Ang pinggit yung taon mo diha si Dong Atan pa. Dugay pa man kung mauli, good. Medyo taod-taod pasad nga. Dili na kumati man ang akong bana pa. Hello, Ate Jenny. Oh, John Lee. Maayo kinakontakto dayon ka. Makontak na dyan ko ni mo anytime, Ate. Tungod na ning cellphone ni Kuya nga, yung yatag nga po. Maayo hinuon. Focus lang gid sa imong pag-eskwela, ha? O, Ate. Mulargan ako sa laing naso, Dong. Makatabang na unya ako sa imong mga gastuhan. Salamat kayo, Ate Jenny. Si Mama Christy, asa man? Naadi sa bay? Sige ba na ugmad dyan si Mama Christy, Ate, uy? Dong, ayog tan-awa ang mga bati sa atong inahan. Kay bati ang iyang panag-ingnan. Hinuon, paningkamot og may hatagi og focus ang imong maayong kaugmaon. Niyan ko aning akong gipangato. Ang Dubai.
Ani ko magsugod sa akong mga paningkamot alang sa katumanan sa mga pangandoy na mo nitong atan. Dinhi lang ko maghuwat sa magsugat na kong arapo. Left wing man aning international arrival ang giingon nga instruction nila nako. Excuse me. Yes, sir? Are you Filipino worker, Jenny? Yes, sir. My name is Jenny, OFW. Ah, okay. My name is Aman, Arab supervisor of the restaurant. Jenny, you are beautiful, Filipina. Ha? Thank you, Sir Aman. By the way, are you single? No, sir. I am married already. Okay. Here in Dubai, many married Filipino workers involved in fornication or extramarital sex with another man. No, sir. I don't do it because I love my husband so much. But your husband is far from you. He is in the Philippines while you are here in Dubai. My husband trusted me so much, sir. So I don't want to break his trust. You are a pretty woman. So I would presume many will like you here. Appreciate you or maybe seduced by your beautiful charm. Sir Aman. Never mind of what I said. Okay? Dili pa ka di manyakis ng arabuhan, no? Hey, Jenny. Oh. Are you offended, girl? No. No, sir. Ako si Lauren. Ikaw? Jenny. Ako si Jenny. Taga Cebu. Parehas na nga polis taga Cebu, day. Mong palihog lang. Stop acting like pabida-bida. Oh. Kaya nga na di ay. Dili tinood? Miss, makuyawan man lang tani mo, uy. Mao pa lang gani atong panagkaila. Nahimong pabida-bida na dayon ko? Mo ipanagkaila palang ganin inyo ni Sir Aman nga atong supervisor sa restaurant. Feeling close na kayo kaniya. Nag-overthink ragid ka, miss. Lauren, mo na akong name. Ayaw kong i-miss diha, day. Oh, okay. Jenny sa di ay ko, day. Ila-ila na ko sab. O sige, play naman posisyon sa trabaho. Wow. Ang di ka, taga-HR? Ay, nadi-interview nga ni i-hold sa dorm? Nangutanar ako, day. Wa ko mang-interview. Oh, okay. Ubos na akong posisyon. Food attendant. Ikaw? Kitchen helper. Og 2 years na ko sa trabaho. Samtang ikaw, may pagsugod pa lang. Okay. Saludo ko nimo kay taas na kaug-agi sa pagpanarbaho din sa Dubai, miss. Lauren lagi ko? Lauren? Kabugo ba nimo? Kalamirang paruson ani bayana. Jenny, welcome to Dubai. And I hope that you will enjoy working here in our restaurant. I'm looking forward to it, sir. My name is Mr. Seifert, the manager and the CEO. Now, tell me about yourself. Yes, sir. Okay, sir. Jenny, Yes, Sir Aman. feel free to work here, okay? Yes, sir. Thank you, Sir Aman. Glenn, Yes, Sir Aman. come here. Yes, in a moment, sir. Glenn is your kabayan. He is an OFW. He will assign to train your works here. Okay, sir.
Yes, Sir Raman? Please, meet your kabayan, Jenny. Your newly co-worker here. Oh. Hi, Jenny. Ako si Glenn. Bisaya rasad ko. Taga Camiguin. Camiguin province sa Mindanao. Hello, Glenn. Ako sa taga Cebu City ko. Starting today, you will train Jenny, our new food attendant, for her daily routine. Okay? Yes, Sir Raman. I'm glad to do it, sir, for my kabayan. Good. Thanks, Glenn. Nabisi na si Glenn sa pag-asikaso sa mga regular customers. Di na ako magpaabot nga i-train ko niya. Ako na may muduol niya aron mo tabang. Dili may mong magtanga ko og maghuwat lang at tudluan. First day mo palang gani sa trabaho ganihan. Nagpakita na kasi mong batasan. Pabida-bida gyud ka, oy. Oh. Mao ba? Tempa, murag na sayop man tingali ka nang gipanulti ni mo, Lauren. Kaya sa di akong gibuhat. Bisag na ko sa kitchen. Pero naniidragid ko ni mo sa dining. Bisag trainee pa gani ka, ikaw kitang ni Dool ni Glenn. Aron mo assist sa mga regular guests. Oh, dili din na pwede diri sa Dubai? Sip-sip kang babayhana ka. Pabida-bida ka gyud, Jenny. Init ko kaayo og dugo nako. Ang kabayo na akong babay nga si Lauren. Iyara da ikuno kong gipanid-an dito sa restaurant nga among gitrabahuan. Inline sa akong trabaho ang akong gibuhat, Lauren. Patagad gid ka? O sa mga problema ni mo nako, ha? Huwa taon, uy. Pero galagot ko na imong kasip-sip. Huwag ikas katarungan nga maglagot nako, Lauren. Kaya mo naglahit ang posisyon sa trabaho. Pero patagad kay ka sa akong boyfriend kasi Glenn. Oh. Uy. So what kung imong boyfriend si Glenn? Dako manintaw kong minyo, uy, Lauren. I don't care. Labaw pa kang I don't care. Kiniani ko diri aron manarbaho. Og dili sa nako nga si Glenn mo igisanguna ni Sir Aman nga mo train ako sa trabaho. So ay nag-ilog akong uyap. Kilungagan gid na ko ng imong kilid bayhana ka. Unsa? Uy, kalain ko ni mo, Lauren. Nahibaw ka bang pwede ka na ko ireklamo na imong pagpamahad na ko, ha? Wa ko'y angay kadlukan, oy, kay wa kay ebidensya. Kabugo biya taon ni mo. Hoy, mas bugo ka. Naka-video ka. Mayon ang masayod ka. Ha? Karon, pangutan unti ka. Kinsa man ka naturon ang bugo? Ako ba o ikaw? Wa na gid mo gawas ang kwarto ang malditang babae. Wa gyud ko'y hagit nga atrasan aning akong pagpanimpad karon aning layong dapit. Wa ko ibilin sa Pilipinas ang akong kinabuhi. Mao nga kutob sa kumahimo. Musukol ko sa inutok nga paagi. Pasensya lang yun ka, ha? Saon sa? Nga naangin kas kamaldita ni Lauren nga kung iyab. Hugang mo kay utok ba yan, ha? Dili ko burukinta nga pagkababae. Apan musukol sa kong patas. Kaya wala ko ibilin sa Pilipinas ang akong kinabuhi. Oh. Sa gipanulti ni Lauren batok na ako. Nga nakuhaan gid akong video gamit ako cellphone. Huwag gid ako palabi ang hikayon. Og naa na karon sa HR office ang kopya sa video. Oh, mau ba? Tuwa na sa transcription nga gipahimo sa sekretary. Aron ma-translate sa English ang among conversation. Well, nididagyan niya og disciplinary action. Kay part man sa trabaho nga akong pag-train mo. Apan iyang gikasuko tungod sa silos nga wala sa insaktong lugar. Oh. Uy, hapit naman di ang oras. Oh, pag-ready na kay adto na puta sa dining. Ipareho na to ang imuhang training, Jenny. Timing kay nay okasyon nga gipahigayon sa function room. Mao ba, Glenn? Oo, pero agdo na to ang atong supervisor, si Raman. Jenny, Yes, sir? please, go to the HR office to settle the conflict between you and the other employee. Okay? Okay, Sir Aman. Thank you, sir. Okay. Immediately, please.
girl. So, ikaw lang una diri ha, Glenn? Napami hearing sa imong girlfriend sa HR office. Hearing yun. Gikulbahan ko na. Kaya nga naman. Ako magod mo hinungdan kay nagsilo si Lauren hinungdan nga nasuko sa nimo. Glenn, daanan na siyang naikalagot ako sa pag-abot pa lang nako sa dorm. Wa pa ta magkaila pero may kasuko na siya nako, Glenn. So, kondento ra ka sa gihatag nimong sanction sa management, Lauren? Okay ra ko gibalhin ko sa laing branch. Pero mo ni timan wa pa ta mahuman Jenny. Ikaw ra ginaibaho og nganong suko kay kanako, Lauren. Kamo ba ba nimong pangartiyo, oy? Jenny, you continue work here. Thank you, Sir Aman. Lauren, What? you take the consequences. We don't need you here. I don't care. Pag ikaw, Jenny, separate tag working place, pero usara gihapon tag dorm nga paulian. Naaraman siya siyang kwarto aning dorm na mo, Glenn. Nagmukmok. Mao ba, Jenny? Oh, kay next week pa man siya mo report og trabaho sa laing branch. Wala ko magkasabot sa batasan, ana niya. Sa akong pagsabot, no? Sobra lang ginayang love ni mo, Glenn. Maunang insecure siya kay nahadlok or nabalaka baka nga mailog ti ka. Which is impossible ka na mahitabo, uy. Kaya akong minyo na in town ko, Glenn. Mas mo lang ginako ang pagpangaypasaylo sa mga matingang himo ni Lauren ni mo, Jenny. Okay ra gid unta ko. Og wa pa lang siya manghulga nga iyang buslutan kuno akong kilid kun ilugon ti ka. Jenny. Wa beta kay basta dagan siyang utok. Mauto nga naniguro pod ko for safe security. Isabtan ka, Jenny. Way sayop sa mong himo. Salamat, Glenn. Ah, unsay maayo ka og imo siyang bisitahon din ni Storm. No. Okay plano. Glenn, wa sila ang gilauman nga moibugto mo sabot niya. Ikaw lang. Jenny. Naingon siya ana tungod sa iyong sobrang paghigugma nimo. Maong pasabta siya tarong. Ayaw awaya. Am-ami siya. Yan, higa kagipaan hika ni babayhana? Lauren, Ako may nitambag ni Glenn aron bisitahon ka niya din sa dorm. Oh, wow, ha? Feeling concerned, kunuhay? Lauren, no sa ka ba? Glenn, dili ko bugo nga dili makasabot siyang tumong. Nga asang personal itong kinabuhi, gusto pang i-manipulate aning bayhana? Hey. Wait sa. Gusto ka lang panultinin mo, Lauren. Okay nga, no? Dili magod tinuod? Nasayop ka sa unsa may imong gituhuan. Lauren, nagmalasakit lang ng tao. Ya, dudahan ba yun mo o dili mayo? Bullshit! Wa ba niyo makita ang sitwasyon, Glenn? Lauren, Gusto tang patuyokon sa pad aning babayhana? Ingon ka dili ka bugo nga dili may bawo sa akong tumong. Nganong wa man gyud lagi ka masayod nga tuyo lang unta na kung tagaan ka og chance ka mag-usab anang dunot nimong kinaiya. Jenny, Yes, Mr. Saifar? your performance is very impressive. Thank you, sir. Just give your good service, and you will surely get some blessings. I really work hard, sir. And I'll do my best, Mr. Saifar. Oh, you are just a woman. But now, you prove it that we were not mistaken in our full confidence in you, that you really can handle your job. In our country, sir, both men and women has considered equal. And we have freedom from all matters without any discrimination, especially relating to social issues of equal rights. That's it, sir. Oh, then so be it. Dinhim ko sa Dubai, bisan og open city na kinialang sa mga Islamic people, apan na lagi po'y uban nga nagsunod sa ilahang karaan nga tradisyon nga outcast ang ilang mga babae. Gusto ka, Glenn. Og dako ka ng factor kun nga nung na-appreciate ni Mr. Saifar ang akong maayong performance sa trabaho.
Kay kasagaran pres mga OFW nga naa sa dining, pulos mga lalaki. Ako rin babae. Mao na, Ginny. Ug kaming imo mga kababayang OFW, saludo kay bilib kay nimo. Salamat kay wade mo anang gitawag og crab mentality, Glenn. Disiplinado ni Sir Aman ang mga taga-dining, Ginny. So, sa ato pa, ang taga-kitchen, maiway maayong pagdisiplina sa ilang baysor. Kay to may Lauren nga imong uyab nga nisukwahi man. Ha, Glenn? Lauren, magkababayan rata. Busa dili ta angay mag-away. Angay gani unta nga maglinabanay ta. Kay ni ata aning layo kayong dapit nga layo sad sa atong masig ka pamilya. Unsa rin labot na ako nimo? Toxic? Oh? Ako ka ang toxic? Dili ka ikaw, Lauren? Priscilla, nahuna-huna na ko netong hikayuna. Ngawa na ko ko'y mahimo sa kamaldita sa kong kabayan nga si Loren. Ikaw ang toxic. Kay sukad lang nga niabot ka din sa Dubai. Nahimong bisit na ang dagan sa mong relasyon ni Glenn o ang akong trabaho. Abi ni mo, Loreno, ako may naluoy ni mo. Kay naputo sa negativity ang imong kinatibok ang pagkatao. Ayaw ka bala ka. Mubalhin ako og dorm dito dapit sa akong gitrabahoan nga branch. Okay naman ka din, dili ba? Shame on you. Mo ba day, Jenny? Mao lagi dong, uy. Paitaw na unaon, uy. Nga din sa abroad. Kaugalingon na sang kababayan mo, nakikkontra na ako. Bisag wa ko gihimong dautan. Pag mapaupsanon lang yun kanunay day. O padayon sa mong mga pagampo. O, dong. Salamat kaayo, dong. Di malikayan nga naagin ng mga klasiyas kinaiya. O nasayod yun ka na, di ba? Mauna, dong. O pabili na gihapon kong ligon. Kay naamang ka nga akong inspirasyon sa kinabuhi. O niya day, asa naman tong imong kabayan na nga nasuko ni mo? Naagapon po yun ang giabtan ni mong dorm? Thanks for visiting me here in my dorm, Sir Aman. Of course. We're friends outside our working place. It's so glad to hear that word, sir. Aside from being a nice friend, you're also an excellent worker. Thank you so much, sir. How do you feel after Lauren had evicted herself from here? Very comfortable, sir. Because whatever humility I did, just to offer friendship to her, but she refused it and showed toxicity instead. She doesn't deserve it. I feel sorry for her. You said so, girl. Her life will be miserable if she lets her jealousy go beyond her ego. I have something to tell you. Please, keep this matter confidential between you and me only, okay? Sir Aman. Jenny, I'm gay. Oh, what? And I have a secret feeling with your kabayan, Glenn. Oh, Sir Aman, I can't believe this, sir. Deep inside, girl, I like opposite sex. Like Glenn. I am madly in love with him, secretly. Sir Aman. Tuwa na si Sir Aman. Ay, huwag ko magtahom ngayon anak ba day siya? Bayot di ay siya? Ni? Unsa man ni Jenny? Oh,
Kaya nga naman tayo, Mama Christy. Dili ba ni mo gusto na kong mahitabo nga tunulan na lang ko sa imo banag kwarta? Gikan ni mo, nga mas dako pang iyang bahin kaysa nako ah. Siyempre, maoy, banagod na ako siya, ma. Pasalamat gani ka kay buotan si Dong Atan. Og naguna-una pa siya ni mo maong kinahanglang tagaan ko no ka. Matagpadaan ako ni Galote. Ah, sige gyud, panagutan gyud ko. Ayaw ba abutan nga mo adto ba sa iyong agency dinhi sa Cebu o papauli-on ka? Wakas katarungan nga buhato na, ma. Kay wako'y sa nga nahimo dinis Dubai. Oh, di ay. Ha, gahi giday ka ha? Pues, huwata dyan eh. Huwata! Sakti lang, day. Sabto lang yapon na itong imong inahan. Makalagot kayo, Dong, eh. Kanusa pa man yung tao na mag-usab ng inahana, oy. Maayo kay nagkasuod mo anang Sir Aman nga atong visor, no, Glenn? Libuong bitaw ko nga, kalit mga nakigsuod ako ang Arabo. Di pa po ko kay ato biyan ang supervisor din sa trabaho. Bitaw, sad. Nakaipaw pa ka ni siya kapayod si Sir Aman. Si Lauren, wala ba nanawag ni mo sa cellphone aron mga away, Ginny? Hello? Hoy, Jenny. Warning na lang di ka ha. Ayaw gid pagdol-dool sa akong boyfriend na si Glenn. Kay malintik kang tagid ka na. Hoy! Hangtod ba di karon nasa ko pagyapon ka nako? Wa mo ko isaan ni mo, day. Kung dili pa tungod nimo, dili ot ako malayog trabahoan sa akong boyfriend. Lauren? Basta lagi. Suwayaw nag-ilog si Glenn gikan ako. Kay tumanon ko gid akong gibahad nimo. Kapila ba ti ka ina nga dili lagi na mahimo kay minyo in taon ko? Na ako'y ba na nga nagpaabot ako sa pagpauli sa Pilipinas? Hoy, igo talo kang gipasidanan. Tungod na mo kasilosa o ka-insecure, no? Di na lagi ko mahibo nga usaw yan yung mga adlaw, buwagan ka ni Glenn. Oo. Mahitabo gid unya na. Ilabi na og imong tintalon. Ang tanawa ragod ka? Huh? Kaluoy yung taon ni Glenn nga nasugamak ni mo. Wa pa ka makailan ako. Og mailogan og laki Jeniha ka. Pastilan! Hoy, day. Alang si mong kasayuran na kagwapo in taon sa kumbana. Unya ako lang ilisan og lain? O di po taong tuingon ana, uy. So, ayaw pa sa igdool ni Glenn? Bisan pagpakigsulti ni ayaw nagbuhata? Idili ko na nimo ang paglikay nga tintalon niya nimo siya. Ikaw ba, no? Kung makasulti ka no, murag yung manintalay na lang yung kay kuglaki sa imong tanaw. Uy, di sa din taong ko parihan ni mo, uy. Nga murag nahangol og laki. Ha, loyal ko sa kumbana. Og mahal kayo nako siya bisag layo mis usag-usa. Jenny, Yes, Sir Aman. I'm so happy because Glenn and I are officially in a relationship. What? Yes, girl. And we are happy for each other. Sir Aman. Please, always keep my secret. I trust you, girl. Only you and Glenn know about my secret, that I'm gay. You can count on it, sir. Naibaw na day ka? Gisultihan ko niya, ni Sir Aman. Happy ko ba niya? Lahir kayo nga kumbatiyon kumparar sa among paraguban ni Lauren. Unya, Glenn. Si Lauren. Kinahanglan na yun among tapuso ng among wa ni work na relasyon. Unya. Ready na ba ka nga prangkahan siya? Timing lang sad siguro nga mo iya kong paabutan. Di lang sa karon, Ginny. Hello, Lauren. Bisit ka? Nausap ng tinagdaniglan na rin ako. Nagdako na kita tingali mo, no? Hey! Wait lang. Ayaw pa ta kagbuka na imong baba, Lauren. Dili na andang ningon ana ang pagtaganiglan ako. Ug wa ko'y laing ginadahan, ikaw ra. Unsa? Tungod ka nimo.
Gitinta lagi tingali ni mga kang boyfriend do, Jenny. Husto na lang sayop ni mo mga pagduda na ko, Loren. Ang imong uyab mo'y sukit-sukit bahin, ana. Kay wa ko'y labot sa inyong kinabuhi. So, nasakpan na kita ka din ipagid mismo sa dorm ni Jenny. Nasayop ka kuno sa may mong gituhuan, Loren. Kung buto na naon ba, Loren, no? Trespassing ka. Kinidiritso ra kag sod gani bisag wa ka pasod la. I don't care! Open ka ang gate, no? Oh, wow, ha? Tingalig na limot ka nga dili nakatenant din eh. Ang importante para nako, nga naaktuhan ko ning tawhan na dinhi sa imong dorm. Huh. Kamu na gid di ay? No. Hilom! Bisag nasakpan na ka, todo din na ilang gihapon ka? Hoy! Dili kay si Glenn ra ang bisita na ko ning adlaw. Apil na si Sir Aman nga gihuwat pa namong maabot maong ni amis kawas. Makigkamatay ko ni babayan na, Glenn. O sige, so kayo gilabot si Jenny. Kay mauwawan ka gyud. Yan na si Sir Aman. Matubag na karon ang tanan mo mga pangutana, Loren. Paabot sa ta ni Sir Aman. Mahibaw lagi karon, Loren. Sir Aman, why are you here? Are you aware about them? Glenn. Now, tell this woman. Sige. Sulti, Glenn. Sulti dayon. Pasaylo ako, Loren. Pero sukad pa sa pagsugod sa tong relasyon. Karon pa ko nahimong gawas nun sa akong pagbati. Ug nakasinabot mi ni Sir Aman. Kay nagminahalay iming duha. Baisugon na nga gitug ni Glenn kang Loren ang kamatuuran nga angay nining masayran bahin sa relasyon nila ni Sir Aman. Unya, O sibuti mo ipasabot, ha, Glenn? Please, pasabta ko. Di kini si Jenny ang angay nimong silusan, Loren. Tungod kay kami si Sir Aman mo ay nagkasinabot. Unsa? Mao na. No. Yes. Yes, Loren. Yes. Nothing but the truth. I'm gay. And I love Glenn so much. Karon lang sad nako natugkad ang matuod akong pagkatao. Nga gay sa diay ko. Parehas mig duha si Sir Aman. Glenn. So, natubag na gid ang tanan nimong mga pangutana? Jenny. Og nahibaw na sad ka nga usaday kada kong sayop ang imong pagduda. Nga nalambigit ko ni Glenn. Dili ko makadawat ini. Giilad ko ni mo, Glenn. Kadagan ta na hitabo ibabaw skama pero bayot na ka. Kalood ni mo, Glenn. Kalood ninyo. Wa ko magdahom nga. O sa kamanday ka maayong higala, Jenny. Nagbasol ko sa mga nabuhat diyan ni mo. Salamat, Loren. Ayaw na to ko na una, ah. Ikaw ang kanunay ko nabalingan sa mga salos. Apado ako magdahom nga. Ambot ba, uy? Naglagot ko sa kong kaugalingon. Loren, napasaylo na tika. Maupasaluan na sa di mong kaugalingon. Og move on sa sakit ni mong mga kasinatian. Na-hospital lang niyo ang Mama Christy day. Uman, naggahi og naglisod-glis paginhawa. Kido ko. Kumusta naman si Mama Christy to? Day, relax lang. Nagpalabi si mong kaguol. Ma-okay na lang si Mama Christy. Ito man si Papa Fredo mo ay nagkasikaso sa ospital. Kay eskwela pa man si John Lee. Samtang trabaho siguro.
Hala, si Papa Fredo pag hindi mo ang nagbantay ni Mama? Sa ospital dong? Wala gay, day. Maong relax lang. Wakay angay kabalakan. Kaikog, 20 taon ako si mong amahan dong, uy. Niyami sa usa ka ward aning government hospital. Huwag ka na'y angay nga kabalakan ni Mama ni mo, Christy. Salamat sa Diyos. O may nalanggani kuno kay nadali pagdaan nga rin sa ospital. Humana kasi nati og early signs of mild stroke. Ingon pa sa doktor. Kanamang kung abusado niya siyang kaugalingon pagod. Kana, usana sa numero 1 hinungdan. Stressful habits, mauwi gitumbok sa doktor. Niya, ipakita ko nimo sa video ang himtang ni Mama nimo samtang nakigda. Dili pa nimo mahimong ikasulti kay na oxygen apparatus ang iyang baba. Ug ni aksyon taon ni kahiwi. Niya, tanawa. Kinuo ko yung taon. Ug matud pa sa doktor nga mabalik ra kuno ning gamay pagkahiwi ning baba ni Mama nimo. Human sa iyang pag mild stroke. Salamat kayo sa imong pag-assist sa ako inahan diya sa ospital pa, ha? Ayaw naghuna-una. Pamilya ta, busa magtinabangay kita. Magkita lang unya ta diya sa ato pohon, Papa Fredo. Ha? Kay mupauli na dahi ka, Jenny. Mo bakasyon ko diha pa. Human sa pagkapupos akong unang kontrata sa trabaho dinis Dubai. Nga bali duha ka tuig. Di anagit ko. Nakauli na ko human sa duha ka tuig na kong panarbaho sa Dubai. Kimingaw na kay ko sa akong mga mahal sa kinabuhi. Ilabi na gid sa akong bana. Mugawas na ko din eh. Jenny, kay gimingaw kay ko nimo. Gimingaw na sad kaayo ko nimo dong atan. Dong. Jenny, I love you, day. I love you too, dong atan. Maayo kay niya ka na, Jenny. Usa ka buwan akong bakasyon, Papa Fredo. Oo, mao ba di ay? Mo balik kog paglarga sa Dubai alang sa ikaduhang kontrata. Balik gihapon og duha ka tuig pa. Tuo di ay. Si Mama nimo, Christy. Kanaw na yung taon tong naghandom nimo. Gimingaw na kuno siya nimo. Taon sa akong inahan, uy. Hinaot pa unta nga magbag-o na siya, Papa Fredo. Nabati ko kana nga nag-usab na siya. Gani, suka dito sa ospital ug hangtod nga nauli na siya sa ila. Kanunay ko siyang gibasahan og mga teksto sa Biblia. Hindi. Iyamaan ka ko dahil sa akong mali nga matasan. Mama Christy. Mamaayo ka pa, ma. Positive ka nunay, ha? Dili na palabis ka maldita, good? Nak. Promise. Janli, ayaw pasagdi si mama, ha? Basig palabis sa kanang imong pagkabayot o mapasagda na sa nimo atong inahan. Kasabot ka, Janli? Dili at uy. Kuan focus ko og eskwela ug atiman pod ni Mama. Kana. Kabuutan ninyo ako mga anak. Salamat, Diyos ko. Naghatagay pa ko ni mga laing ngayon nga magpakabuhi.
Gimahal tang tanan sa Ginoo, ma. Pinanggata niya. Mao nga atong tarungon ang atong kinabuhi. Kay mao ka na iyang tinguha alang natong iyang katawan. Nalipay ko sa kausaban sa kinaiya ni Mama Christy. Human sa akong usa ka buwan nga bakasyon, nibali ko paglargas sa Dubai, UAE alang sa ikaduhang kontrata sa trabaho. Dininalang ko to, daghang kaayong salamat, inyong magtatampo, Jenny. Mga kasama, kundo na kamoy sa gilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Danyusos Cabrera. Spinner Randy Tayat. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas sumiingon. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.